Dako king sa mga ilong sa kabayon bay. Buoy na usa oh. Abot meron taon. Aha, dapat magpalupad. Kuyog ko ba kay. Videohan ako. Layo ra ba? Gila? Patay na hindi. Ikaw yung awit bi. Dari be. Naglupad ha. Ay, guna naglupad ha. Nasa merkado na ang kapsulang sa Tergewa para sa mga lalaki na sex enhancer, natural solution sa erectile dysfunction at iba pang sex relief. Gilang. Ito mas layo guys, magpalupad magpati guys. Bato kas layo kay no to bukid ba? Idaluluhan nagid mayang karsada no. Mo ding kuan na kaayo. Layo na gini mong gi. Padulungan guys. Ito sa layo ipalupad ang pati. Tistingan kung kadumdum ba mo pauli. Guys, kay view ang bukid guys. Vlog pa to. May flag o kana? Ano naman ay flag? Timailhan? Ilhan na siyam. Yakimuhan ay flag. Oh. Kano to? Oh, naara dayo. Katag bukid. Ito may babaw ang palupad o pati guys. Ito sa babaw sa buntod guys.
Ano man na? Langas? Kutas man di ay. Kutas kayo. Guys, oh. Sakat ag buntod. Atas bukid. Okay. Pero di na makita ang flag dyan. Hangak. Hangak. Grabe. Naman. Uy, kutas. Paningot na ako, paningot. Dari na guys. Para dito magigikanan guys, oh. Ito, oh. Kayo magigikanan. Oh. Asa man ito bang ninyo palupa dito? Adyo. Lala. Adyo, ite. Kaya unahan na ha. Lolo. Yung putek. Abriara ni Marcha. Wah, iti na. Palupa na may pati. Layo kayo gigikanan. Dito dapat ha. Ah. Kaya unahan nagbuhi ah. Di unahan na usa. Gi sunod usa. Gi buhi sunod usa. Gi sunod. Gi buhi mo Lloyd. Ula. Ula. Kalain ang upat. Upat na to. Upat po yung dala. Upat di ay. Kung sa yung kuyog pa nila. Sunod na tanan doon. Kuyog pa nun, nagula. 5. Sa 5 na ba? Lo, asa man tug pa do? Kasi pa na tama. Nakaswito ng duha ka piso na ko bay. Adi na maunan. Tay, kalayuan mo. Ang usaray mo kung pa. Nagdala kag puti Lloyd. Ano yung isa? Parang puti na ko sa laag. Kaya kung usa ni kuyog Ato dira. kanang duha o piso na sila kanang naglahi naguna. Isa na. Kaya kung usa ni Sa kuyog piso dito. kalayuan do. Lo, asa pa ingon. Ang ginusaraw ng usa lagi. Narato lang ako ba. Iyawan na. Kulbaan asa na pa ingon. Dili mo ritsog uli no? Dili wala pa kadumdum mo. Oo. Kita ko Ako na dito sila. usa ni uban. Dito na han. Tara, kadumdum na. Uli na nga ako. 5 lagi ka buo. Walog maklaro ko na eh. Ito na narito. Kuha ka na di ba klaro ay. Pagsugod lang indot ka siya. Sunod-sunod oy. Anong gawas? Dungan ang iyad dito sa Dira magikan guys. Muni imong gigikanan dapita.
Saktor kay ba pagawas og singot. Layo-layo ba ya? May exercise. May tubig ka ni sa una? Oo. Manamig palupad og pati guys. Uli na pud ni sa balay tanaw na mo og naabang pati dito ning uli. Na to nabang pati dito ning uli sa balay guys. Kisa man na? Ha? Ayaw pong hat. Hangat. Hangat eh. Layo kayo. Hangat. Layo gayong. Layo kayong paluparas pati. Siga ilong ay. Ay, kutasa. Uli gyud layuan non. Nagtiktuyok. Mapamamor kay re pud ay. Uli gyud. Oh. Ningul. Ninguli diha. Ha? Pila ka buok? Lupad. Ako gulang, okay gulang. Dada, tuyo. Pag usa nga itong to dito. Mo itong ito sa kajanlig na. Ana abot na. Dada. Man, No. itong ito. Narito. Agay! Nadagit ko dyan loy. Mo dito. Ay, Ito na. Nar babaw ay. Naragi daw gihanga. Patay. Nadagit ko dyan loy do. Ganda. Ikaw rin ako ni Sude. Uli gyud ang pati. Uyog ginadire. Dungdong gyud. Kadagit ni usa. Sunod na gyud. Nadagit do. Asa man tong plug nimo? Nadogi. Nga turun. Kadagit ni usa. Pila ni mo, mosquito na ni. Ay ulip ni nako.
Muulit na siya niya, nagay. Muro ba? Duha no. Pares to siyang kurang lang. Puti, nasa top. Mga gulang. Kaya wala dagit siya no. Pisok mo guna god. Ano mo ni dagit? Asa niyo maghigot ang plug? Lube? Oh, to ra di. Tara day plug. Naman ang sa. Sa steady ra dra. Lakan kay piso kudro ba na. Piso din eh. Wa kay balhibo. Ikog. Itan mo dero. Uy. Manami palupad kag pati guys. Na mauli yun. Nagingon nga may pay pati mauli pa.